Mga namurupyo sa bukirang bahay ni Dakbayan Sugbo, wa na'y tubig. Sud na sa duha ka buwan. Sila na lang girasyonan og tubig sa mobile water supply sa MCWD. Ano yung report? Medyo nahawasan ang mga mulupyo din sa Barangay Busay dihang miabot ang MCWD Mobile Water Supply. Gipuno ang mga dagkong container nga giandam sa mga taong apektado sa kawalay supply sa tubig. Matod nila nga moduhan na kabuan ng way agas ang tubig sila dapit. Hapit na magduha. Hapit na magduha. So ang pamaagi ninyo Ang pabagi na mo, among saligan kanina gyud sila maghatod og tubig. so daginot. Oh, ala gyud. Lagino tas sa kabalde kada ligo. Alang sa mga mulupyo, mahinungdanon kaayo ang tubig sa adlaw-adlaw nilang gimbuhaton. Ilabi na karon nga kanunay silang manghugas ilang makamot aron makalikay sa COVID-19. Ang nasong dapit apil sa mga area nga gihatdan og tubig sa MCWD nga libre gumikan sa nihit nga supply sa tubig. Kani rationing ni sir, wala ni bayad. Kini ang sitwasyon karon sa mga tao ilabi na diri sa may upland area sa Cebu City nga na problema sa tubig. So ang gihimo karon sa MCWD ang pagrasyon kanila. Panghinaot nila nga unta mahatagan kini nga prioridad ang ilahang supply sa tubig kay kinahanglan kini karon sa pagmintinar sa kalimpyo gumikan usab ni na sinati nato nga COVID crisis. Kababan si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.